Yeah. Oh, ang imong kanlidad, dili ka abo maong imong realidad. Mas labaw pa ka sa kwarta nga dili mo lungtad. Dili ka mahanaw, sige so ang nagbukaw paminaw. Ikaw gipakamat yan, sa mata niya ikaw lang ang bulawan. Ngalan nga mas labaw siya sa tanang ngalan. Di ka pasagdan niya o kalimtan. Akong namatikdan, nakawala kusog ding kalibutan. Ako nabantayan, tuyok-tuyok lang ang tanan. Kung pangutanong matag, usa tubag niya kalagmitan. Ako ning gihaguan para makaabayad kus mga balayran. Ngano man ni muning kanunay nga pangutanan. Naghagog man ko pero murag napunta lang sa wala. Asa naman ko, kisa naman ko gikan sa tanan ako baghago. Walay kapuslanan ng tanan kung imong gihaguan para lang sa kalibutan. Buthaw og dahon, gikan nang ang kwarta ayaw pa ulipon. Nagukod lang ka sa hangin sa ilalom sa adlaw. Pundasyon mauna kung niini ka na silaw. Ang imong kanlidad, dili ka abo maong imong realidad. Mas labaw pa ka sa kwarta nga dili mo lungtad. Dili ka mahanaw, sige so ang nagbukaw paminaw. Ikaw gipakamat yan, sa mata niya ikaw lang ang bulawan. Ngalan nga mas labaw siya sa tanang ngalan. Di ka pasagdan niya o kalimtan. Dili dautan ng kwarta, basta sabuta sa kwarta. Di ka mahigug mabahalag magkinaunsa. Ayaw yung ipusta, nasagdan raban nimo kinabuhi ayaw pusta. Sa kwarta kay wala niga magtawo. Undangi imong pulong may pikwarta kay nitawo. Bay nanigurado, pilig sigurado na unsa naman ka ang kwarta gihimong Ginoo. Kung walay kwarta bay nako way langit. Kung walay makaon kinabuhi ko ang pangit. Dini madagsyagit, nganong ikasakit sa ligi ang Ginoo para nimo mo nay hagit. Ngano man ang hayop ay trabaho nay makaon. Ikaw pa kahana anak niya din niya salo na lagari ang Ginoo. Ang kwarta mo'y pasunda paggamit sa Ginoo. Ang kwarta mo'y gamita inutok ba? Ang imong kanlidad, dili ka abo maong imong realidad. Mas labaw pa ka sa kwarta nga dili mo lungtad. Dili ka mahanaw, sige so ang nagbukaw paminaw. Ikaw gipakamat yan, sa mata niya ikaw lang ang bulawan. Ngalan nga mas labaw siya sa tanang ngalan. Di ka pasagdan niya o kalimtan. Igsuon wala ka kitag kwarta nga naghimo og tawo. Hinuon ang tawo mo'y naghimo og kwarta. Ang kwarta para sa tao, dili ang tao para sa kwarta. Ayaw paulipon sa pagigugma sa kwarta, igsoon. Ang imong kanlidad, dili ka abo maong imong realidad. Mas labaw pa ka sa kwarta nga dili mo lungtad. Dili ka mahanaw, sige so ang nagbukaw paminaw. Ikaw gipakamat yan, sa mata niya ikaw lang ang bulawan. Ngalan nga mas labaw siya sa tanang ngalan. Di ka pasagdan niya o kalimtan.